Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Goring. Apan nakasud na usab sa nasud kagabi ang bagyong Hana nga naa na karon sa extreme northern Luzon. Hinuon minus ang posibilidad nga maglandfall ang bagyong Hana sa bisan asang dapit sa nasud. Gipanglantawan usab nga makagawas ang bagyong Hana sa Philippine Area of Responsibility ugmang adlaw. Samtang padayon usab nga gimonitor sa pag-asa ang laing bagyo nga anaa pa karon sa Pacific Ocean nga adunay international name nga Kirogi. Apan minus ang tsansa niini nga makasud sa Philippine Area of Responsibility. Dinhi sa Kabisayan, wala may direktang epekto ang bagyong Hana, apan padayon nga gipakusog niini ang hanging habagat. Dinhi sa Central Visayas, minus na ang mga pag-uwan-uwan nga masinati. Apan padayong masinati ang kusog nga mga paghuros sa hangin. Sama sa natala sa Pag-asa Mactan Station, pasado alas 9 kaganihang buntag nga miabot sa 43 kilometers per hour. Subay niini, wa pagihapon libkasa sa Pag-asa ang gale warning dinhi sa Kabisayan. Even though nakagawas si Super Typhoon Goring, so na pa siya hatak sa habagat. So expected na to diri sa Central Visayas, so napatay gale warning within this day balurong pa ang kadagatan, so ilabi na moabot kini sa 2.8 to 4.5 meters.